Hepe sa Cebu City Police naningil na suporta og tabang gikan sa Cebu City Hall taliwa ning subsub nga preparasyon sa Kapolisan alang sa Sinulog 2019. Apan gipasabot sa City Hall, nalangan lang ang assistance. Ano ang report ni Nico Sereno? Preparado na ang Cebu City Police Office sa pagsugod og mga adlaw sa mga kalihukan subay sa nagsingabot nga Fiesta Senior. Miabot na ang pipila ka mga pulis nga gi-augment dinhi sa syudad aron motabang pagbantay sa seguridad. Apan giangkon ni Senior Superintendent Royina Garma, nagpaabot pa sila karon sa dugang assistance kanila gikan sa Cebu City Hall labi na sa pagkaon sa mga pulis. Matud pa, wala pa sila nadawat alang niini. As is where is, kung ano yung binigay sa ordinary days, yun pa rin yung tinatanggap namin from the LGU. So for this special event, tignan pa natin kung meron. Sa ngayon, wala. Meals, pagkain, or additional gasoline, wala pa. So, no, I've not received a 100% commitment. Giklaro noon ni Garma, bisan ni ining suliran, pangitaan gihapon nila kini og pamaagi aron maka-provide ngadto sa mga pulis. Dunay MOOE kun maintenance and other operating expenses budget ang kapulisan ug mao kini ang gikuhaan sa galastuan. Ang church nagbigay ng support. Yung mga pulis natin and force multipliers na madideploy sa church, those are shoulders na nila ang pagkain like RPSB. So, ang mga pagkain nila yan is shouldered by RPSB also. Sila na. And then I will just provide yung water, potable water for them. Malaumon ra hinuon si Garma sa tabang sa dakbayan. I'm so full of hopes from all concerned citizens. And I am very thankful also that mas marami tayong actually resources na gagamitin ngayon sa security package na bibigay natin sa Sinulog. Sa iyang bahin, si Chief Superintendent de Bolsinas masaligon rasab sa abag sa LGU. Apan bisan malangan kini, matud pa, magpadayon gihapon sila pagbuhat sa ilang tahas. To support us, we accept it. Diba? Just huwag nyo lang na idili-dali mi. Ako ganing istorya kay Ian, we have to do something. Dili ka ng ura-urada na ihatag nyo sa amoa. Because that's why there's planning. Now, if you cannot commit that during the planning, we'll continue with our plan and we'll absorb the expenses. Sa phone interview, giklaro ni Councilor Dave Tumulak, dunay assistance ang dakbayan ngadto sa kapulisan, apanalangan lang ang pagproseso sa cheque. Last week, ang office ni Colonel Garma, naghatag o pangandam mo ibutang as payee sa cheque. So, karon on process ng cheque, hopefully ma-release this week. So, nalangay lang siya, kaya may datang process pa yung nabiyan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.